Esdras Kapitulo 9, versikulo 6. Sabi niya saya, ug ako moingon, o Dios ko, ako na ulaw og nang lipaghong sa paghihat sa akong naong kanimo. Dios ko, kay ang among kasalanan nagadugang ibabaw sa among ulo, ug ang among pagkamakasala nagasaka ngadto sa kalangitan. Kini minahal nako nga makaigsunan, kini nga atong memory text, dinhi nakita nato ang dugukan sa mga kasalanan nga nahimo sa mga katawhan sa Ginoo niadtong panahon na ug si Ezra sa diha nga iya kining na-realize, iyang nakaplagan nga kining pulong bitaw nga nang lipaghong. Grabe gini siya nga terminology ba? Extreme term. Extreme nga term. Grabe gini nga lipaghong kay mura kag mawala sa kalibutan na kung mo ni mahitabo sa ato Oo, di nakakasabot si mong kagalingon. Mausab ang imuhang mood tanan. Ingon ini ang gibati ni Esdras. Isip nga pangulo sa mga katawhan sa Ginoo, ang hinungdan ni ini ato niyang matun-an sa atong leksyon, pero ang hinungdan tungod kay ang mga katawhan sa Ginoo napunta sila sa mga idol worship. Ang reason ay isaysay nila sa atong lesson, just because of intermarriage. So kanang pagkigminyo sa dili mga tumutuo. Oo. So gihulagway din nga sa imagination ni Esdras nga ang ilahang kasalanan milapaw silang ulo ug unya misaka ngadto sa langit. Nagpasabot grabe gyud ang ilahang makasalanan nahimo ug dinhi atong nakita nga na-realize sa mga pangulo ang maong sitwasyon. So naulaw sila sa atubangan sa Ginoo.